Bitaw, mga day, mga daday, mga girls, mga sulatan. Tanaw gali ninyo nga dili na maayo inyong relasyon sa inyong mga kuya o sa inyong mga partner. My God! Ayaw na mo paglangan-langan. Palayo na mo. Move on na mo. Dili na uso karon ang mga martir. Diyos ko. Samot na. Maimpas jud mo. Kaya ang gipuli sa inyong uyab, inyong mama. Palayo na mo kay 50-50 gid atong kinabuhi. Siya wagi unay mus mama.